Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud kini inyong Higala Communication Secretary Martin Andanar ug karong hapon makauban nato si Asek Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas para sa Malasakit Center update. Mayong hapon, Asek Janji. Yes, Sek Andanar, maayong hapon. Niabot na gyud sa 90 ka mga malasakit center ang natukod sa nasod. Ang latest niini mao ang malasakit center sa Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital nga naa sa Caloocan City. Niadtong November 6, giabli ang maong malasakit center nga gitambungan sa atong madasigon nga Senador Christopher Lawrence Cuya Bongo. Giubanan usab siya sa atong Presidential Assistant for the Visayas nga si Secretary Michael Lloyd Dino. Ug kini ang ika-47 nga malasakit center sa Luzon. 21 ka malasakit center ang naa sa Visayas ug 22 sa Mindanao. Karong kadlaw naay duha ka mga success stories sa malasakit center sa Kabisayan ang atong paminawon. Parehong taga-Dakbayan sa Karkar, Cebu, sila si Nanay Marcela Torres, 78 years old, ug si Marife Labante, 23 years old. Si Nanay Marcela na aksidente duol sa ilang balay ug gioperahan sa tuo nga bukton sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu City. Samtang si Marife nanganak sa maog gihapon nga hospital. Ano nangyari sa iyo, Nay? Naglakaw lang ko diyan na nabang ko dito, nabang ko na tumulungan. So inoperahan ka na, Nay. Tapos covered lahat ng malasakit. Parang naano yung buto mo na nabali yung buto. Mahigit isang buwan na after the operation. 1 month na after the operation. September 9. Yung follow-up check-up na libre din sa Malasakit Center. Nay, ano yung mensahe natin kay Senator Bongo at saka kay President Duterte kasi sa kanila yung programa ng Malasakit Center? Salamat ka. Salamat ka nga nakatao sa mo. Ka na hospital na anak ka? Unang baby? Kailan to, ma'am? No, October 4. First baby mo? Baby boy o baby girl? Baby girl. Anong pangalan? Elmar. Elmar. So, October 4 ka nanganak. Lahat covered naman ng Malasakit Center. Yung bill mo. Kinover ng Malasakit Center. Anong mensahe natin kay President Duterte at saka kay Senator Bongo kasi sa kanila itong programang Malasakit Center. Anong mensahe mo sa kanila? Nagkakasalamat pa ako. Nagkakasalamat pa ako sa mga sinara. Sek Andanar, masulubon kita tungod kay namatay ang anak ni Marife atol sa iyahang pagpanganak. Ang mga malasakit centers sa nasod padayon nga motabang sa atong mga kaigsuunan nga mga Pinoy sa mga medical nga kinahanglanon. Kay matud pa ni Presidente Rodrigo Duterte, angayan nga atimanon sa gobyerno ang panglawas sa matag Pilipino. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales, maayong hapon.